mga pamilya sa daan bantayan. Mahimo ra mupalit og 50 kilos. Aron marklikayan ang hoarding mga katropa. Sa maning 50 kilos baboy. 50 kilos nga mapalit daw kuno baboy ni. Sino 50 kilos na bugas ni mga katropa. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, nagpatuman og temporaryong limit sa pagpalit og bugas ang lungsod sa Danbantayan na aron malikayan ang hoarding og price abuse ug mapadayon ang husto nga supply sa merkado. Ang maong polisiya nga nagsugod atong Marso 7 nagtugot lamang sa matag pamilya nga makapalit og usa ka sako nga bugas nga may 50 ka kilos. Apan gitugutan ang mga rice retailer ilabi na katong nagsupply sa mga isla nga barangay nga makapalit og labaw sa usa ka sako aron masiguro ang padayon nga distribution sa bugas. Gimaduan usab sila nga ipaybalo sa lokal nga gobyerno ang kahimtang sa ilang supply. Sumalan ni Mayor Gilbert Arabis Jr. Gihimo ang maong lakang human sa meeting sa mga opisyal ug negosyante sa lungsod bahin sa posibleng epekto sa kagubot sa Middle East. Lakip ang hoarding, limitadong delivery sa bugas ug pagsaka sa gasto sa operasyon. Nagpasinan usab ang mayor sa mga negosyante batok sa papahimulo sa sitwasyon pinagi sa sobrang mapataas sa presyo sa tukod ang lungsod ug task force aron batay ng presyo sa gasolina ug ubang batakang palaliton. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report.